Padayong giobserbahan karon ang talandogon nga kahimtang sa duha ka mga lalaking nalambigit sa disgrasya sa motorsiklo sa poblasyon sa Bugkogon, Misamis Oriental. Giila ang usa sa mga samaran nga si Roy Di Guzman, 28 anyos, 15 angkas, sa namatayng driver sa Skygo motorcycle nga si John Rick Babia, 20 anyos, nga parihong lumulupyo sa maong lungsod. Samtang naila ang critical nga driver sa Yamaha motorcycle nga si Gilbert Rayon, 22 anyos, college students nga residente sa Porok sa East poblasyon sa maong Dapit. Matod ni Bugkogon MPS Chief Investigator Police Master Sergeant Randolph Sabuero nga alas 10:20 kagabi ni biyahe ang Yamaha motorcycle o kalit kining miliko paingon sa sentrong bahin sa lungsod. Hinungdan nga mipangga kini nga miresulta sa pagkamatay sa driver sa Skygo motorcycle. Detalye sa mamalita hatod kanato sa DTX 500, ang 100% ka maka-detoxify sa imong panlawas. Kini si Kaki 5 Charlie Perry para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko Kalingawon sa Nagbayan sa Cagayan de Oro. 89.3 Key 5 News FM.